Tampayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang payong sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, uha-uno lalinon ang Mga higala, kumusta og maayong gabi kayong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon niining mga taknaa kami o Dios maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga among hari sa among kinabuhi. Ginoo, magapanalangin unta ikaw niini nga programa o kini nga estasyon nga unta kini mahimong kasangkapan o instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa managalain-laing dapit sa kalibutan. Pinaagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo,
ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug ang mga nagapaminaw Ginoo imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing nga unta sila imong pagatawagon nga makahimo sa pagduol aron mga laga dinha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami magpasalamat kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Pastor, maayong hapon kaninyong tanan. Kanunay mi pastor nga nagsunod sa inyong programa. Gusto unta mi nga mangayo og Bible, pastor, okay ra ba? Si Benji ni. Yes, okay. Dili ko sa ni i-delete kay igbasa ko na to ato man i-delete. So di na ko sa ni i-delete ang imo nga number unya magkuan ta text ta o tawagan batika kinini ang mahitungod ana nga Biblia, pero doon na lang gyud pod may i-advise wa may mawa sa inyo ha. Paningkamot mo nga naay makahandol sa inyo sa pag-Bible study kay mas fastest ang inyong growing sa inyong mahibaw-an sa sa Biblia kung naagyoy kauban ninyo sa pagtuon sa Biblia kaysa inyo yung personal nga pagbasa unya ay nuntan na lang mag-agunod lang mag-aginod pa mangyod kay dili pa mo nasanay. So mas maigid siguro nga og naa na mo'y Biblia mag-ukihan ra ninyo nga total mga 30 minutos 20 minutos okay naman na siya unya noon dili kay madala rag kausa kaduha ka na po ra. Pero magsabot mo unsay imong lugar, unsay imuha nga oras, no? Ingon ni ana twice a week ba o once a week o ingon niya na depende sa imuhang kuan nga dili makuan ang imong trabaho madisturbo. Okay, ni apatay basahon. Sir, maayong hapon. Pangutana man ni so dili lang tanani o sa sa magkuan usa kay naa na may atong gipasidan ang pangutana. Okay. Sir, mo greet ko og happy birthday sa ako nga pinalangga nga bana si Romy. Love, happy birthday. Lipay ko nga nalipay ko nga duna kay surprise imbis ako mo surprise kay ikaw ang nag-birthday, kami man hinuon ang na-surprise nimo. Salamat kayo, love. Salamat po sa pagbasa, Sir John. Okay, salamat po, no? Happy birthday. Unya ato po di ay i-great dinis atong programa og happy birthday si Igso Robilin Muñiz Bansuerto. Igso, happy birthday. Karong yung adlaw imong birthday. Dagko gid siguro kayo mughanda deno bungga kay imong birthday, Igso. Si Ma'am Robilin Muñiz Bansuerto diha sa Manila. So happy birthday. Ma'am, hope nga ang Ginoo magapanalangin nimo maghatag kanunay og mga maayong panglawas og mga panalangin grasya kaluoy unya unta padayon ang inyong lig-on og mainiton nga pagpangalaga dinha sa Ginoo. God bless. No, gikan diri nako og sa Jesus is our hope. Okay, niya pa last text nga akong basahon. Sir, unsa may pangutana man so dili lang usa tanan atong pulihag usabi. Okay. Brother June, pwede bang mahangyo ka namo karong Sabado muari ka sa amo nga church kay duna may mo bisita diri sa among church nga lay minister. Okay.
kanana ang dili lang usa siguro karon unya kanang lay minister dili magid na garapal na nga kuan na lay mahisgot-hisgutan ko magud kay karong Sabado tu ako lutupan invited sa mga kaigsuonan no headed by Sister Gloria Ferrer no tuata didto unya ang ila magud-ani kay dunay mga bag-ong mga nabautismuhan nya daghan pa pod sa ilang mga interested nga mga gikan sa laing pundok nga ingnon ta kuan kanana ang ingnon ta na lang mo bisita unya gusto pod nila nga makahimamat nato sila muna nga dili lang usa gidrong Sabado no. Okay, sa dili pa si Brother Libby muiban og pipila ka mga text message iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa malili diha ang ato ang monitor aron ato ning mahibaw-an og kini diinigikan nga mga nasura o dapita sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, atong gina-welcome karong gabi na nining lain usab nga hugna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Welcome ang tanan ni atong welcome sa atong mga viewers no followers sa Facebook sa tibok nga kalibutan kamuntanan higala. Welcome sa atong programa. Pwede nimo kapadangat og mga mensahe nga ninamo kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyo nga mga mensahe. Panahon nang atong basahon alang di ay sa mga viewers o followers palihog lang sab nga atong i-share kanunay no ang atong programa para nga daghan mga higala ang makapaminaw o makasunod usab sa pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, atong gipahinumdom no nga atong sundon kanina itong programa sa matag adlaw kay kada adlaw gyud itong programa sa radio alang sa atong mga viewers sa Facebook aton ning sundon kanina para nga doon na tayo daghan nga ma-learn no makatunan may tungod sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning basahon pagsugod atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Aniya iyang mensahe maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanan nga mga kaigsuonan nga naminaw og naga-view ning programa. God bless and happy midweek. Okay, God bless also Brother Nilo og happy midweek sab nimo. Ani pod si Edelberto Higante Sumalinog, Brad Edi Sumalinog. Maayong gabi ninyo tanan sa naminaw sa maong programa The Word of God. Okay, niya pod si Rosa Lalican Iscario sa Madridejos ni. Maayong gabi Brad Libby, Brad John, happy midweek. Namati midinhi sa Mansilang. God bless. Okay, God bless also. Ato pong nakita si Rim G. Pardelio. Good evening everyone. Happy midweek ninyo Kuya Libby. Watching from Mansilang. Greet ko sa mga Iscario family. Okay, mayong gabi Rim Pardelio. Okay, ato ning tanaw ni unang pikas nga screen, ato ni dantawon ang atong mga kahigalaan nga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. Okay, ato nakita din si Edelberto Higante Sumalinog, Judith Pipito Baring Istor, niasab si Ginaline Lumuntad, Ronilo Itang, ni ato sa nakita din si Kiana Faith Itang, Rim Pardelio, niasad si Rosa Lalican Iscario, Juan Mingo Golyemas,
Niasad si Larry Jr. Punay. Ato sa nakita si Meledeth Branzuela Fuentes. Niasad si Brother Edwin Iscario. Niasad si Suidjan Hista Abalye. Ato sa nakita si Ma'am Nisibel Villaganas Necesario og si John Michael Cinco. So as of this time mauni atong mga nakita din screen, atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nagsunod sa ato nga programa. Okay, pwede ka po makasend mga higala og mensahe kay ato lang nang isalot-salot no dinhi sa ato nga programa, ato lang isalot pagbasa. So panahon na nga mag-send mo mga mensahe kay aron atong matan-aw higala ang inyong mga mensahe. Okay, sa pagparensonan dili ta magdugay higala tungod kay paspasab kayong atong panahon. Akong ihatag ang panahon ni Brother John dito alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Lato ta sa pangutana ni Brother Alfred Barugo, no? Brother Alfred Barugo, salamat sa imuhang pangutana nga nag-abot diri. Welcome mo diha igalang manaminaw. Doon na lami hangyo niya tuguti mis among hangyo. Pangutana mo, padala mo diri og pangutana kay aron nga makatabang sad mo sa uban sad nga nanginahanglan og dugang pa nga pagpasantop o pagpasabot. Wa may mawala sa inyo mangutana mo hangyo lani ang amoa. Okay, salamat kayo. Ato ni basahon na mati mi pirmi sa inyo ha sir. Mag-asko duna bay na maligya og kandila didto sa langit. Kay matud pa sa mga katigulangan ang matagtao dunay kandila nga gidagkutan og sa panahon nga maupos na ang kanini ang naupos na ang naangkon ng kandila, mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat Alfred Barugo ni. Okay, daghang salamat Brother Alfred Barugo. Ya, akong balikon ha, namati mi pirmi sa inyo sir. Mag-asko, duna bay na maligya og kandila didto sa langit. Kay matud pa sa mga katigulangan ang matagtaw dunay kandila nga gidagkutan og sa panahon nga maupos na ang makaangkon ni ana nga kandila, mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat Alfred Barugo ni. Okay, Brother Alfred, mahitungod anang imong nadungog na o nabati bahin anang puntuha, mga ulo istorya rana, ha? Mga istoryang Juan Pusong lang ba? Wala gidnay kasiguruhan. That is unbiblical. Kami pod nakadungog sad mi ni ana, I'm sure bisas Brother Libby nakadungog ana. Ginaa magin nadungga namo pila na ka bisis nga lagi mura ba og kanang mga bana-bana lang na mga kukarkulo lang sa tao nga kitang tao nga nagkinabuhi dinhi ubos silong sa landong sa langit, ha? Duna tay kandila didto sa langit nga gidagkutan. Unya, kanang kandila nagrepresentar kuno na sa atong kinabuhi. Og unya, magsiga kuno na, kuno-kuno lang lagi kay dungog-dungog raman. Og maupos na kana didto, maunay hinungdan nga kung kinsay makaangkon o nakaangkon anang kandilaa nga gidagkutan niya, naupos na, mamatay siya dinhi sa kalibutan. Kana, Brother Alfred, mga kwentong lasing na siya, mga istoryang hinubog-hubog ba? Kay dili man na tinuod nga ingon ni ana nga ang kinabuhi sa tao dunay kandila didto sa langit nga gidagkutan nga kung maupos na mamatay ta, dili na maoy tinuod. Huna-huna aragod ninyo, pamalandunga aragod ninyo og maayo. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan, ha? Nga
dunay kandila nga gidagkutan didto sa langit nga ug maupos na mamatay ta. Ha? Ung akong dadon ang hunahuna sa uban, uroy ug mag-unos didto sa langit. Mga paong ang kandila hurotag pangamatay. Ha? Huna-huna ako nuna. Sunod. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga dunay kandila didtong gidagkutan o kini nagrepresentar sa matag tawo nagkinabuhi ning kalibutan na. Ug unya kung tinuod man na pananglit man, pila man pud kaha ka ektarya ang yuta nga kinahanglanon aron didto ug bukan. Kay gikan kaniadto hangtod karon, pila naman ka milyon ka mga tawo ang mga nangamatay ug unya kung maunay basihana ng mga istoryaha, unsa namang yung daghana sa mga nangamatay ug unya unsa man sad kalapad ang yuta nga angay ug bukan ni anang kandila kung tinuod man na. Apan dili na maoy gipasabot dinhi sa Biblia. Ug kay dili man na maoy gipasabot sa Biblia, ang atong himuon mao nga susihon nato og unsa may gipasabot dinhi sa Biblia. Unang-una gihisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan. Remember ha, tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang importante nga atong susihon kung unsa may gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. So mahitungod manis kinabuhi ug kandila anhita dinhi kung unsay gitudlo sa Dios niini dinhis balaang kasulatan. Unang-una, atong tandaan nga ang kinabuhi sa tao mga kaigsuonan angay tang mahibalog masayod nga duna nagyoy utlanan human ang tao nahulog sa pagpakasala. Tanaw ato na nga hinumduman di nato na malimtan nga ang kinabuhi sa tao duna nay kamatayon human ang tao nahulog sa sala. Karon ang panghuna-huna nila nga igkamatay sa tao muadto sa langit or naay kandila nga gidagkutan, kining mga puntuha walay tinuod niini. Ha? Kay unang-una sa diha nga nakasala si Adan ug si Iba, dili man gipasabot diha sa Biblia nga muadto og langit. O kun wa pud gipasabot sa Biblia nga duna say kandila nga gidagkutan didto. Pamatii sumala sa Herbihanon Kapitulo 3 versikulo 19 nagingon, sa singot sa imong naong magakaon ka sa tinapay ug kay abog ka sa abog ikaw mopauli. Sa laktod nga paggasulti mga kaigsuonan, dili kay ang tawo muadto sa langit human siya mamatay, kundili muadto siya balik sa abog kay sa abog man siya gikuha. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan sa Henesis 2:7 nag-ingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Ug unya human siya mamatay kay abog man siya gikuha, sa abog usab siya mopauli. Dili kay moadto sa langit, dili kay moadto sa impierno, dili kay moadto sa purgatorio, lalong-lalo na dili moadto og kinto limbo. Kining mga bahina, mga dahom-dahom lamang kini og huna-huna sa tao. Tungod ni ana, lagi ang balaang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang ato rang susihon kung unsay gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan naara kita diha sa gitudlo dinhis balaang kasulatan kay gituga man ang tibok kasulatan gituga sa Dios ug kay gituga man sa Dios alang sa pagpanudlo. Kung unsa may gitudlo wa tay mahimo kundili ang pagsunod ra gyud. Karon kandila bagod ang simboluhan sa kinabuhi sa tao nga gidagkutan sa langit nga kung maupos na mamatay ta.
Pamati iragod ko ni ang gihisgutan sumala sa Hub, Kapitulo 14, versikulo 1, 2 ug 5. Nia akong basahon ha. Ang tao nga nataw sa usa ka babay hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Siya mubuswak sama sa usa ka bulak ug pagaputlon siya magadalagan usab ingon nga usa ka anino ug dili magadayon. Amo na ang panginsal lagi sa gihimong sanglitanan ang tao nataw sa kababay hamubo rag panuigon sama siya sa bulak matud pa dinhi mubuswak sama sa bulak ug pagaputlon ra siya ug unya sama sa anino nga dili magdayon. O ingon ni ana ang paghulagway dinhi sa Hub. Unya ang 5 nagingon sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan o ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo. Tanawa, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan ug ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Sa kinabuhi sa tao dili kandila nga gidagkutan kun dili utlanan. Mauna tungod kay ang gidugayon sa atong mga kinabuhi dili man pareho, meaning nga dili pod pareho og mga utlanan. Ang uban ang ilang mga utlanan tingali tag 90, ang edad 80 kapin 70 60, ang uban pod naaray tag pila lang kabulan o kasimana. Kay lagi ang kamatayon wa manay gipili, wa nay gisanto-santo. Timan death is the equalizer of all level. Bisag unsay imong propesyon, bisag unsay imong posisyon, kung kamatayon na ang hisgutan, ang tao equal ra gyud na. Wa pud na magpili sa edad. Mao bitaw nang naay namatay duha lang ka buwan, ang uban namatay tulo pa lang ka bulan. Ingon ni ana kay lagi sigon sa atong gibasa ang Dios nagbutang kaniya og utlanan kay ang gidaghanon siyang mga adlaw ug mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og utlanan nga dili niya malabang. So ang gibutang sa Dios sa kinabuhi sa tao dili kandila kun dili utlanan. Laman daghantag na dungog o nabati sa mga ninuno sa mga katigulangan nga kining mga bahina bunga lamang sa mga dahom-dahom o gunahuna sa tao. Sa laktod unbiblical, dili ba makita og mabasa sa Biblia, dili suportado sa Biblia kanang mga butanga. O kini nga programa nga inyong ginapamatian, kamo mismo nakasaksi, nakadungog nga suportado ni sa balaan nga kasulatan nga programa nga kung unsa may mga pangutana nga among madungog ug mabati diha ninyo, amo na nga gibasi, amo na nga gipasabot, amo na nga gihanay, amo na nga gisinselyo dinhis kahanginan pinasikad sa balaang kasulatan. Meaning, nga giaprobahan ka na sa Biblia. Laman, ang tao gusto lang sa mga tinumo-tumo, sa mga dinahom-dahom o mga hinimo-himo lamang nga mga istorya. No, sa atong gibasa, ang Dios nagbutang siya og utlanan sa kinabuhi sa tao nga dili niya malabang. Unya, kung atong basahon dinhi sa 5 unya 10 nga 2:12 so mala sa Hub 14 niya kung masahon na 5 nag-ingon dinhi matud pa dinhi sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan muna nga ang tao nga nagkinabuhi ning kalibutana unsa gyud ta naatay mga tagal mauna nga sa dili pa gani mubalik ang Ginoo dili pa musira ang adlaw sa kaluwasan ug dili pa pud moabot ang tagal sa atong mga kinabuhi karon na mga lagad na tangadaan sa Ginoo kay kung moabot na unya ang taning o tagal sa atong kinabuhi kinsa pa may makahimo pagpangalagad diha sa Ginoo sa kamatayon labi na sa iyang nahimutangan nga maong lubnganan. Ang gingon dinhi maadlaw tinagalan ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo
ug ikaw nagbutang og mga utlanan nga dili niya malabang. So utlanan gyud ang gibutang sa Dios. Pamatiin ninyo ang 10 ngadtos 12. Apan ang tao mamatay og igalubong. Oo, ang gininhawa sa tao mabugto ug hain naman siya. Ingon nga ang katubigan maito sa dagat og ang suba magakunhod og mamala. Mausab ang tao mamatay og dili na mubalik hangtod mawala ang kalangitan, sila dili na mahigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Ingon ini, kay ang kamatayon gihulagway kana sa Dios nga sama ra og natulog, ug kay natulog man makamatngon ra unya siya. Kanus-an ni mahitabo sa diha nga mobalik si Hesus, kay ang tanan nga mga nangamatay sila pagabanhaon, mga buhi sila diha sa ilang mga lubnganan. Lahi ni ana nga tuan naglangit, kay mo manay huna-huna og pagsabot sa uban. Dinhi sa Hub kapitulo 7 bersikulo 10 ingon niini ang gihisgutan dinhi ni ini nga bersikulo sa chapter 7 verse 10. Nag-ingon dinhi akong basahon na, nag-ingon dinhi ining bersikulo ha. Matud pa dinhi, dili na siya mobalik sa iyang balay, ni makaila pa kaniya ang iyang mga Pinoy-anan. Igkamatay sa tao, dili na mobalik sa iyang puloy-anan. Naay mga tradisyon nga gigunitan sa mga tao sa diha nga ang patay ilubong na dadon sa sementeryo. Ang ibawal nila nga ang tanan nga mga pamilya og kadugo dili pwede nga mutabang pag alsa sa lungon. Hinuon karon kadaghanan purlo namang gyud. Og unya sa diha nga igawas na ang patay, kinahanglan nga ang mga tagtungod dili maglingi-lingi, wa nagibalikon kay nganuman aron dili maglingi ang minatay sa iyang Pinoy-anan og di na sad mobalik. Pero ang gisulti dinhi sa Biblia nga ang patay dili na mobalik. Mao bitaw nga adunay daghan nga mga pagpasalaag sa yawa tungod kay gituhuan man nila nga ang patay mo balik, mo na hinungdan nga mag-imbento sad ang yawa og mga inunta kahibulungan nga ginamit ang panagway sa namatay na ay ilang makita. Pruiba niya na ang Biblia nagsulti nga ang taog mamatay dili na mobalik. Dunay daghan nga mga gipang patay karon nga nahilom lang, kanang giingon lang riding in tandem, gipatay nga nagdala silang kotse o unsa na nga sakyanan, giabyan, gisundan lang og duha ka tawong nagsakay og motor, gipusil patay. Og unya ang mga tagtungod bisan sa ilang paninguha og paningkamot, bisan pa sa atong mga kapulisan. Timan-in ninyo nga ang mga pulis karon ang lahi na gyud kaayo, dako na og kalainan kung itandi sa mga nanglabay nga mga katuigan. Gawas nga duna sila'y modernization, unya ang ilang pag-eskwela, ang ilang training lahi na gyud. Unya kung imo ning tan-awon sila, very friendly road gyud ni sila. Pero bisan pa sa kataas sa ilang kahibalo sa mga pulis, moabot ra gihapon sa punto nga dunay murder case nga dili gid nila masulbad. Muna nga diha silang record na igibutangan og mga unsolved case. Kay nganuman wa sila ikakayahan o katakos sa pagpangita og kasulbaran niya nang gipatay. Kung tinuod man nga ang patay mubalik siya, nganong dili naman lang siya mo'y ning tuok o kaha ning tug-an nga dus kapulisan nga mao nang tawhana ang nagpatay niya. Mao kana ang atong pamalandungon. Dinahom-dahom balanggod na sa huna-huna sa tao kanang ubang mga butanga. Ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6 nagingon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. So di na gyud makahibalo ang patay kung padayunan nimo basa, mawala ang ilang gugma, ang ilang kasina ug ang ilang pagdumot. Wa nay nahibaluan pa ang mga patay, wala na sila'y kasayuran pa. So ang mga patay ba sila may kahigayunan pag adto sa langit, adto sa impierno, antos kinto limbo? Inyo ra na nga huna-huna, pero wa gyud naigo nga basihanan. Tan-awa ra
kung unsa ning mga bahina. Wa man gani ka kaadto anang kulon nga narasibo ang langit na bahinuon nga asa magkaagi unsa may imong gisakyan. Kini panghuna-huna ra lagi na sa tao nga ang patay to ang naglangit pero prueba nga ang mga patay gisulti man nga natulog o di sila mahigmata kung asa ni mahimutang. Pamati iragod ninyo ang gihisgutan sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28-29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingamot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong, tanaw ha, ang tanan nga naa sa mga lubong, kinsa maning naas lubong ay aba syempre ang mga patay. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati siyang tingog og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Sa laktod pagkasulti kadtong mga nangamatay wala mabalhin, wala mairog, wala sila makaadtog langit impierno kinto limbo kundi naa sila sa ilang mga lubnganan sa pagbalik ni Ginoo sila mamangon unya kay sila pagabanhawon man sa Ginoo. Kana mo'y gipasabot dinis bala ang kasulatan. Pamati iragyod ang gihisgutan sumala sa nunang Tesalonika Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag kini siya og first resurrection kay ang Biblia nagtudlo nagpasabot og dunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Ang unang mga banhaw igbalik ni Kristo, ang mga matarong mo'y mabanhaw og una og unya after 1,000 years vacation in heaven ang mga dautan pagabanhawon sila sumala sa pinadayag 25 pero after 1,000 years na. Karon kung atong tan-aw dinhi nagingon sa Tesalonica 4:16 kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa panuan sa manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon sumamangon ang mga patay. Ang unang Tesalonica 4:17 atong padayon nagbasa nag-ingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini magapakiguban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Sa pagbalik sa Ginoo niining kalibutan na dili siya motunob kundi naa lamang siya ibabaw sa mga panganod, sugaton siya, tagbuon siya. Og sa pagbalik ni Kristo mauni ang dako kayong kalipay ug kahigayunan nga talagsaon kayo nga moabot diha sa tao samtang siya patay pagabanhawon og buhi man siya nga naabtan sa pagbalik sa Ginoo dili na mamatay kundi pagabag-ohon. Atong basahon sumala sa nang Korinto 15:50 o ngadto sa 53 nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo dili tanan patay na ay buhay apan ang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita kay ang trumpita pagapantunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Kanusa kini mahitabong mga butanga sa pagbalik sa atong Ginoo. Og unya sa diha nga ang tao katagaan na sa lawas nga di na madunot og di na mamatay, mauna unya ning panahona ang pag-adto sa langit. Sumala sa pinadayag 11:12, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari. Og ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. So niining panahona makita nimo ang gipasabot sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Well, ang pangutana ni Brother Alfred kanang barugo nga duna bay na maligyag kandila sa langit
ay way na maligya didtog kandila o dinhira na sa simbahan ang pagpamaligyag kandila. Ang importante mao nga atong ikasalikway ang mga tinumo-tumo minaumao nga mga doktrina ug pagtulunan, atong batunon, atong dawaton ang pagtulunan nga gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Brother Alfred Barugo, mabuhay ka, nga ang kamaturan sa pulong sa Dios naabot sa imong dalunggan, ug mabuhay ang tanan nga mga nagapaminaw, unta inyong masabtan ang pulong sa Ginoo og pinaagi sa inyong pagbati diha sa Ginoo. Mga lagad mo kaysa panahon sa atong pagpangalagad, maandam unya ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa inyong nakasabot og natinawa na nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John sa atoning dalikyatan sa pagtan-aw mga higala ang screen karong gabi na. Okay, atong nakita dinhi si James Lalusis. Amen. Niya pod si Sister Helen Romagos Elarcusa. Ani ato pong nakita si Lisa Jane Edar. Good eves mga kuya. Especially sa mga suking tigpaminaw. Kanunay nagpaminaw watching from Nazareth. God bless po. Okay. Mao ni ato manakita sa screen niya ato ni dilikyatan niya po si Jake sa Malinog. Good Aves and happy midweek. Okay, ato ning tanaw ning pikas na screen ay mga nahidugang mga higala nga nagtan-aw sa ato nga programa. Okay, ato ning tanaw ni si Brother Neljon Bersero. Niya po sila si Sir Jerome Patagnan. So good evening sir, oban sa imong tibok family. Sir, maayong gabi. Thank you for viewing, sir ha. God bless you and your family. Kiniyasad si Pastor Pedro Golina Rosales. Pastor, may gabi ini mo unya. Kumusta ang buong distrito nimo dinha sa Kabayan? Regards sa tanang mga nesesaryo family ug tanang mga kaigsuonan. Okay, ato po nakita si Maricel Flores, Erwin Juanes, napod si Lisa Edar, Jumar Paghid. Paghid man rin, Paghid. Naniasad si Esperanza Casiano. Ay ma'am, may gabi mo diya sa Leyte ma'am. Salamat sa pag-view. Naniasad si Kian May Derial Derder. Oh, salamat min taon dahil nga nag-view ka sa atong program. Thank you. Okay, niapos Magno Lasco. O niasad si Caroline Mariquet Galiaris. Ito, nitla po na po. Niya po si Roth Necesario de la Cruz. So, mo ni ato mga nakita sa screen, atong mga pinalangga nga mga viewers no sa Facebook. Okay, ato tahigalas pag hatag og dugang nga tubag sa pangutana. Palihog ko no Brother John palihog ko no basa sa pangutana giyaw sa to niya paghanay ang pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Okay, mauni ang pangutana. Namati may permis sa inyo, sir. Mag-asko, duna bay na maligya og kandila didto sa langit. Kay matud pa sa mga katigulangan ang matag tao dunay kandila nga gidagkutan. Og sa panahon nga maupos na ang nakaangkon ni anak nga kandila, mamatay na ang tao dinhi sa kalibutan. Salamat si Alfred Barugo ni. Okay, daghang salamat Alfred Barugo. Okay, atong likliw makadiyot. Ato pong nakita si Brother Rupino Moreno diha sa Luok, San Remigio. Okay, maadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higalang gipadangat dinhi, nagisgot siya tinuod ba, ilang i-confirm ba nato dinhi kay ang ato gong programa ato mong ibis sa Bible ang mga tubag
kung naa ba na sa Biblia, ginatudlo pa sa Biblia. Ang iyang pangutana, tinuod ba nga dito sa langit na kandila ditong gidagkutan? Nagrepresentar sa kinabuhi daw nato nga ang kandila kung maopos na gani ko na, okay, maopos mo ng kandila, mula na yun na, maopos na ganing kandila, ang iyang pangutana, tinuod ba nga maopos po itong kinabuhi? Di ara po takutob. Doon ay uban nga, magunahon na, kinigong mga karaan god, mga tiguang god kay, daghan kay silag mga gihuna-huna, o niya gipasapasa ngadto sa mga generation, wapod kalimtis mga generation, ilang gihimo ang grabing pagpatutuo. Daghang kay pagtutuo mga higala sa mga katigualangan. Tanawa ra guna gawas ana nga pagtutuo. Napay mahitabo nga anas minteryo inigawas human sa lubong, magdaob-daob, maglakang-lakang sa aso. Kung sa may pasabot ana. So, munya og pagutanon gani mo, wa di gani ka-explain. Kung unsay but ipasabot ana, nganong maglakang-lakang. Unya diha say akong na-observe, no? Na-obserbaran nga pasuong-suungon ang pamilya sa lungon. Pasuong-suungon. Naapay nakita na ko sa una dito ko sa isla, dili pwedeng manghugas o plato kay ang ilang explanation pod kay manghugas ko kag plato, hugason ang pamilya pod, o niya dili gani manilhig kay silhigon po ko ng pamilya mga matay sa daghana naman kaayog pagtotoo. Aniya, daghan pagirigala kung di man ang subayon pagpatuto, pagirigala na kaayo. Isa kay gayon diri sa Bugo, nakauban ko nga doon ay gilubong nga silingan na mo. Sa diya nga ang lungon kuha na kay gikawat man to. Sa dihang gitunod na, ang mga tao kay manlabay man ang uban buwak, ang uban bato. Aniya, ang uban kay wa maikalabay, nalagnot atong mga kadina di amor. Hingkit-an mas tagtungod, pwede yung murag nakuratan tagtungod, palihog in taon. Ayaw mong itsa anang kadina di amor. Kay peligro ka ayo, magkadina-kadina unya ang patay. Pwede nagana og mga patutuo mga higala. Mga gitawag nag mga kabilin-bilin gikas mga katigulangan ba? Ikabilin-bilin sa tong katigulangan. So, mausa nang hunahuna ang gipadangat dinhi sa atong programa, tinuod ba nga dito sa langit na ay daghang kandila? O niya kada kandila nagrepresentar na sa atong kinabuhi dis kalibutan, nga kung doon ako'y kandila daw dito nagsiga, maupos na ganing, mapawong na ang kandila, diharapod ko to bang akong gininhawa. Kung atong ibi sa Bible higala, wa gyud tay mabasa ana dias Biblia. Wa na itudlo dias Biblia mahitungod nga mamatay ang tao kung maupos ng kandila. Wa na itugan. Hinoon ang Biblia nagsulti kanato sa atong makita og mabasa sa Job 14 versikulo 5. Ang atong mabasa nag-ingon dinhi ang pulong sa Ginoo. Sanglit ang iyang mga adlaw, tinagalan ang gidaghanon sa iyang mga bulan, anaa kanimo og ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Ang gisulti din sa Biblia higala, wag gibutang kandila. Ang giingulas to nabasa rin sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan, gitagalan tas Ginoo mga higala, og unsa
asa takutob matag-usa nato nya ingusunahan ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo. Ang Dios sa ginahibaw ang gidaghanon sa atong mga bulan na aras kamot sa Dios mahigala. Unya ang giusunahan og ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. So naay utlanan, naay boundary nga gibutang ang Ginoo, pero siya rin hibaw mahigala og unsa ang gitas-on sa atong kinabuhi. Mao nang matag-usa nato natay kinutuban. Og kining kamatayon sa tao higala di ta kahibaw og kuno sa tungod kay wa man ta kahibaw kato nabasa ang gidaghanon sa atong mga adlaw nas kamot sa Ginoo. Nagbutang siya gutlanan nga di nato malabang. Mao na magtanaw usahay ka. Naay tao nga may kaglawas, himsog kaayo, pero kalit lang nga nabugtuan sa iyang kinabuhi. Diha sa tukotob ang gitagal. Mao man giingos Biblia. Usay makuratan lang ka, masurprise ta. Nga unsa nga nag-istorya pa mamiadto, namatay siya. Makalitan ta na ba? Magunahuna. Tungod kay wa ba ta kahibaw? Mayon ta gipahibaw pas Ginoo nga munay gidaghanos tong adlaw kay dili ta makalitan. Tan-aw na to gamay naman ang kaayo. Gamay lang kaayo, pila na lang ka adlaw, pila lang ka oras sa akong kinabuhi. Wa man ta pibaw ana. Muna nga masurpresa ta. Mayulag ang tao nga kanang nagmasakit og dugayng panahon. Grabing sakit pa kay maingon na siya nga hapit-hapit na yung kumamatay ani. Hapit-hapit na yun. Pero kana yung himsog lawas, way gibatyag, way balatian, namatay kalit sa aksidente higala. Diha natapos kutob ang iyang kinabuhi. Nag-ingon ang Biblia, ang gidaghanon sa atong mga adlaw na aras kamot sa Dios. Og ang Dios nagbutang og utlanan kaniya nga dili gyud niya malabang. Bisan pag unsa kadaghan sa atong kwarta atong gisaligan, kung diha ra ta kutob, period yun higala. Way gisultis Biblia nga nay kandila. Ato ragong basahon ang Salmo 49, 49 versikulo 6 ug 7. Sanglit silang mga nanagsalig sa ilang katigayunan og nangandak sa ilang kaugalingon diha sa kadaghan sa ilang bahandi. Walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi sa pagbawi siyang igsuon ni maghatag sa Dios sa usa ka tumbas alang kaniya. Di ta makasalig bisan unsa higala. Kay ang kamatayon mukalit lang gyud na manghigalag abot sa atong kinabuhi. Ug maghisgot po tag kaluwasan, magsaligtas daghan natong kwarta, ikabayad nato. Bisag unsa atong nabasa, kawang lang ang tanan manghigala. Madato matag pobre, maabot nato ang kamatayon ug kanang atong bahandi di sana makaluwas nato higala. Bisan kinsang tawhana nga imong gisaligan o nya na lang ko mag-alagad sa Ginoo mo magpahimos usa karon samtang buhi pa kay may gisaligan siya daghang bitong kwarta na ako'y daghang ikapamisa misahan ko tagtungod nako or iampo ko nila nagsalig ang usa ka tawo pero higala ang Biblia nagsulti nga di gyud mahimo na kanang mabutanga. Ang mahinungdanon natong buhaton samtang buhi pata tungod kay wa man ta nasayod og kanus-a kuha atong kinabuhi. Ang mahinungdanon natong pagabuhaton karon higala mag-alagad tas Ginoo. Magkinabuhi tang matarong atubangan si Ginoo. Nga naman kay ang mga tao nga nag-alagad si Ginoo katong naay Kristo siyang kinabuhi. Matinud-anon siya nag-alagad si Ginoo. Paminawi ako ni basahon pinadayag kapitulo 14
o niya, versikulo 13. Nagingon ni ang pulong sa Ginoo. O niya, nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit. Nga nag-ingon, isulat kini, sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo og mitubag ang espiritu matuod gayud kini. Kisa tayo bulahan ato nabasa? Bulahan ang namatay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Munang mas maayong himuon higala nga before biabot natong kamatayon kay wa ra batan hibaw og kanusa, ang kamatayon way tahod, maiglawas og sawa o sa masakiton, moabot ang kamatayon sa kinabuhi. Ang mahinungdanan tong buhaton samtang mga buhi pa kita karon, mag-alagad tang matinamanon sa Ginoo. Kaya atong nabasa, bulahan ang namatay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Nag-ingon ang espiritu, matuod gayud kini. Muna nga bintaha gyud nga nag-alagad ta kay moabot ang kamatayon, ready ka moatubang kay mamatay tuod ta, matod pa sa sa Juan kapitulo 11, sa martes na tulog Dios abog sa yuta, ang namatay Dios pag-alagad sa Ginoo, ang iyang paglaom sa pagbalik ni Kristo. Pukaon siya sa lubnganan ug hatagan siya kinabuhi nga walay katapusan. Okay niya si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi, happy midweek, Brad Libby, Brad John. Alihog greet sa tanang naminaw, especially sa akong manghod nga si Robert Iscario nga unta, maayo na siya, siyang sakit, salamat, God bless. Okay, sa di pa higpit na puso na itong tulumanon niya, atong temsong mahigala. Dalampanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit, daghang salamat sa kalampusan sa